Abracadabra. Pijong. Abracadabra. And buka. Tanawa. Ikaw sudah dijagal ha. Tanawag na kayo. Hello everyone, so this is the most requested vlog in my YouTube channel. Wow, fantastic baby. This video is prank my mom or prank my family. Tawag ni nga video is water pump prank. So, and guys, ay nakoy bagong intro guys, so unta ganahan mo guys, unta tanawon ninyo hangtod sa kinalasan guys. Ang intro guys is makita na sa last clip sa video after shout out. So ayan na guys, so excited na po mo i-prank atong mama, mami, inay, mama, ta. So guys, so nag-intro lang ko ani guys, so short na intro ha guys. So, nag-intro pa na guys para di siya makadungos mga kaibaw mo ng prank sa mga inhan karon. So, dili dyan mo nila nadunggan ka ng prank. So, di sila ka-familiar with prank. Basta, talawan dyan sa video. Excited ba mo? Prank atong mama. Let's get to the video. Let's go! Magic, mag-magic ta ron. So, di na siya ta mag-challenge. So, mag-magic ta. Magic na sa guys. Magic. So, may special guest tayo ngayon, the bingo boy. So, katong nakakaon sa bingo. Ang mga video ha? Kaning video ha, nakakaon siya. So, meet Chan Kyle. Nakakaon bingo. Muling nagbabalik. So, ayan. So, our video today, isuot na guys, isuot na. So our video today, so magic. So nakita ko to sa TikTok na magic. So ang instruction ni guys, so ahong tabunan ana. Ja og muwa na, it means magic. So mag puli-puli to jika ako una. So practice ni guys, practice. Na. Untayog nawa na wala. Sunod ikaw. Na. Ganyan. So, without further ado, let's get started. So, dapat ni Jekyll, mawa ni Jekyll ha. Dapat tanawag mawa ba? Let's start our kasabihan. Mas na Buka. Tanawa. It's a prank. It's a prank. Success. So hi guys, Jekyll balik. Sorry Jekyll. It's a prank. Success atong prank. So ato yung prank ang usa ka igsuon or mas special sa lumaki prank. Just for it. So ayan, so may nagbabalik tayong guest. So which is mga kasamahan ko sa unang vlog na which is kani guys. So kani.
kani mga vloga guys, so nasdya kauban ha. So let's welcome ang nagbabalik, Pamili Baluca. So mo ni ang instruction guys. So magkinahanglan na tag water bottle nga naay tubig, dya taklob or kanang butang nga dili masud sa aning tubig. So kana na tanawon ko na pa. Kay Ron ako! Di mo niya pa. What? Bro, what are you talking about, man? A few moments later. So guys, so let's get started na. Yeah! What a piece of dilemma! Ang atong mahiwagang spell. Mas na, abracadabra, siri sa may bahog ilog. Isang kailpot. Mga pasneya, bisala isma. Brilyante. Gamit ang mga brilyanteng ito, pawalain ang nasa pulang gamit na ito. One. Ikaw na. Ito mo pamanggod na yun. Dali. Two. Three. Tanawag na kayo magkuha. Una may makita nga pula na. You know I'm gonna get... Oh, I know na. So ayan mo ni usa ka na biktima. So ayan. So diya tapos mama sa sod. So ayan. Si Mama po, bantok eh. So guys, next atong i-apel sa atong vlog si mama. Dali ano ma? Pero ko, Dali sa karicho. sus, kama. Dali sa karicho pa. Karicho na lagi ni. Maan mo gani magic ba? Parang jengkel ka na magic jengkel no. Sana ipunulo po buri jike. Dali sagod karicho ba? Tot na. Suot, Basta magic ni. ay suot. Magic. Na. An. Ano? Sa butang mo na dapat kani may mawa ba ni ka butang anang panjo. Ni ka kuha na panjo dapat mawa dya. Ako yung nang sunod ka. La. So guys, let's start our magic. Ano? Na. Ikaw. Balik. Ipaan pa mo po. Ano ba? Ipamuba. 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 Isa prank. Ay, pagsabang amik mga tito, pagsa-unsa.
last ang ating intro guys. So journey in 1,000 subscriber for passing 1,000 subscriber and road to monetization and Haggard. So ito na nga guys, itong last na clip na to is my official intro. Gamit ito na si tanang video na to kay we pass 1,000 subscriber. Unta mapasa ang 4K watch hours this year before our first YouTube anniversary here at my YouTube channel. My newest intro, show it. Let's go.